Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Good morning sa inyo tanan. Nanasad ni si Dr. Edward Kagape Jr. sa Doktor sa Kahanginan. Wednesday na punta karon, so live ni. Ang number nato sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. Kung kitsa mo itong gusto mag-text, ang sabon lang akong number is 0991-215-3123. So, good morning kay kay Sir Dennis Lazo. Salamat sa pag-plug ganina. Unya, tubagon na ko imong tubag tayo mong pangutana unya. So, good morning sa kay Station Manager Roy Johnson, kay Engineer Ronil na diya sa station na area. So, ang iyang pangutana ni Sir Dennis Lazo is nabay doktor na tulisan. Daghan kayo kay doktor, tao manggihapon na sila. Unya, nag-strive na ang uban diha para siguro makaahon sa ilang life kay dili man tanan doktor ni sugod og pagkadato, no? So, nagi uban diha na gusto nila na maangat sila. So, na ako istorya manggod. Ingani manggod na ako pasyente na tigulang niya to sa kong clinic. To sa clinic, ana siya na sakit daw niya na si ubo ba, dugay kayang ubo. Anyway, ana siya sa kuha niya, ito daw sa clinic na libre ang check-up. Ako na, maayo, kay libre ang check-up. Ano siya na, pero dok, anak ko nang tahan ako sa iya, nga ka wala ni balik sa iya ha. Kaya na, libre lagi daw ang check-up, pero required siya na mupalit dito sa pharmacy, sa doktor. So, murag maulaw siya ba? Madala siya kaulaw na dili siya mo palit dito sa pharmacy. So, nahulog siya o palit atong tambal. Ang total iyang gipalit, mga 4,000 plus. So, imagine 4,000 plus ang iyang nagasto. Kay naulaw siya, kay libre man ang check-up. So, giristahan siya tambal. Dito siya nipalit sa pharmacy. So, gitanan ako yung tambal. Sige, palusoto na to na storya na gitagan siya og reseta. Tanan na itong tambal. Kita na akong tambal. So, Ginoo ang mga tambal, multivitamins, 3 times a day imnon. Diyos ko, sama na. Ang multivitamins gani, once a day lang na siya. Unya, kung kompleto imong kaon, mawala lang na sa imong ihi. I-eliminate lang na siya dito ba. Pasabutan na kung sobrang kung kompleto imong kaon, gwapo imong diet, imong exercise, wala lagi kay kailangan mag-vitamins. Pero, kung ingon na 3 times a day ang imong vitamins, masayang lang to imong kwarta. Kay labay laman to sa imong lawas. Bahin sa ihi, sa singot, sa hugaw. So, na, nagsayang-sayang lang sa atong kwarta, nag 3 times a day ang multivitamins. Pasabot ato, ang doktor na ay siya ikota sa iyang pharmacy. Okay? Di ka malain na gitagaan ka og ako kay nainit akong ulo ato na kita na ko sa iyang prescription. So nanagi ko sa iya noy, sa maninoy multivitamins mani kasagaran nani. Ngano 3 times a day mani di man makaayo sa imong ubo. Ha? Ang multivitamins dili na siya makaayo sa ubo. Okay? So kung yana pa lang na storya, tinotong ningon si Sir Dennis Lazo na naay doktor na tulisan. Kay ngano, kung tarong to siya na doktor, dili to siya mag 3 times a day sa iyang multivitamins, di ba? Wala doktor na mag 3 times a day sa multivitamins, okay? So, kato, makayon yung gagna, giuban, tao mangyapon na sila, ha? Tapos ang tingalang uban, ngano mahal ang uban na doktor na PF. Okay, so ingani maguna siya. Namang kayo uban doktor na general practitioner na sila. Unsa man ang general practitioner, mao na siya ang paghumani mo og kanang board exam sa doktor, mag-practice na sila, mag-clinic na sila. So kabalo na sila tanan sa sakit. Kabalo na sila unsaon pag ayo, paghatag og tambal. Walay diferensya gyud ana sa
Pero lang, naay uban doktor na mag-adto og mga specialties. Mao na to siyang for example, naman ay katong mga doktor na wala pa mi na after na mo nag-boards, nakuha na namo tanan subjects. Kung ingnon lang nato subjects na siya. For example, naay subject na internal medicine, naay subject na surgery, naay subject na OB. So katong general practitioner, kabalo to siya tanan. Kabalo tanan mi pag humana ng board exam, kabalo na mi tambal ato. Pero naay uban, pareha namo sa kung papa, nag-adto mi dito sa surgery na subject. Ni diretso pa mi, na pa mi additional 5 years. So ni additional pa mi ato na others, pag human mag-boards, nag 5 years pa mi surgery. So pasabot ana, nagin mi adto dito sa nagi difference ang amuhang sa dihan. So murang mig ni adto sa isa ka specialized namo. Mao na ang PF is different. Kay kung isipon nimo siguro mga 200 pesos ang GP, i-additional lang gud nimo mga 100 pesos per year siguro. Kana good. So kung kana lang na para lang maunsa ang years gay namo, amo ang nasayang na years. Kaya ang doktor manggod, kung isipon nimo ang ilang mga classmates, habang nag-eskwela pa ang doktor, classmates nila, mga classmates namo, manager na, mga successful businessman na sila sariling balay. Kami in taon, nakipuyo kami sa mga parents, sa mga ages namo, mga 30 years old and above. So, yan na yun ka mamawi ang mga doktor. Okay? Mao nang naiuban, grabe gid sila ka pamawi ay. Pasabot ana, katong istorya na ko sa inyo na sa libreng check-up lagi daw, pero mopalit ka sa iyang pharmacy. Okay? So, iyan na gid ka siryang tinud-anay na siya. So, matingala lang kag ayaw gid mogsulod og kanang mga ingana, unya pangit ang iyang mga reviews sa mga tao. Patanaw gid sa uban ha, namoy second opinion. Unya napoy uban na doctors na igo lang katanawon, dili na ka check up og tarong ba, bali dili na ka i-stethoscope, di na sila mo physical examination, tanawon lang ka ba, musturya lang sa imo ingani taganay kag tambal. Kato sila considered dili gid sila na murag nagkatanaw sa welfare sa isa ka tawo. Mao nang usahay man gud pag ingana dili gid nila maayo ang katong ilang pasyente. So depende gid na sa doktor ninyo. Mao nang kung mo adto mo sa doktor na dili mo hinayang or dili mo ganahan sa iyang service, dili man angay na magpundo mo sa iyaha. Okay? So dili man po na tanan sa mga tanan doktor na may uban good na maayo gud kay sila na maski nga nilang ilang PF, pero ang storya nila, ilang serbisyo sa pasyente, grabe gid kayo. Ultimo mga tanan physical examination, himuon gid nila tanan. Okay, so i-explain gid nila tarong sa isa ka pasyente nila kung sa to ilang sakit, unya makasabot ang pasyente. Mao nang gwapo na doktor. So mo ato na doktor. Kung namoy nakita na doktor, magpundo gid mo dito. Okay? So, dili mo mangitag line-line doktor. Okay? So, nako istorya, kung mama manggod na itong una, sakit to yung likod. So, siyempre, niingon manggod sa daddy na patanaw lagi daw sa chiropractor. So, ang chiropractor, dili na siya branch sa Western medicine, ha? Branch na siya sa murag, basta lain na siya na branches, dili na siya dito sa Western medicine. So, doctor gyapon daw na sila, pero dili sila murag approve for Western medicines. So, naay chiropractor na niya to mi sa kong mama. So, niya to na mi sa chiropractor, kay sakit lang likod sa kong mama. Kay dili man na mo matambalan ni daddy. Kay niyon maning si mami na gusto daw siya moadto sa chiropractor, kay nakaduhog man siya ng stretching lagi daw sa chiropractor. So, siyempre, mami ni mo, di ka kapalag, no, kay sa, ingon man siya na gusto siya mato, di, na ako, sabayan ako siya.
So niya to namin dito sa isa ka chiropractor. Nagstorya na siya, anya nagstorya na siya mga scientific terms. So naging na siya na naay problem sa spine daw, ana. Unya, yan na siya na kaunsa nimo ni si Dr. Kagape na ano siya na anak ko na Dr. Pod. Ako anak ko ni Dr. Kagape, ako kay Dr. Pod ko. So nilay na yang storya. Mura na siya ni ni Likoy gamay na kabalo na day ka ni. So kailangan lang nato ni siya ingani daw na posisyon, stretching lang, siya. Pero niingon na siya na kailangan daw niya i-MRI. Sa sugod man gud ang storya niya kay murag pwede daw to siya manipulate lang. Niya karon pag kabalo niya na doktor yung kastorya, kailangan na siya MRI. Ni nagduda nako. Iko na unsa maning chiropractor ni foreigner to siya. Karon gipakulob niya si mami. Gipakulob niya sa bed. Pagkulob niya sa bed, giduot-duot lang niya siguro, gitanaw na ko yung duot-duot, siguro mga 5 siguro ka-duot. 1, 2, 3, 4, 5, nga na lang. Pas kayong duot ba? Paguman, ipatingdog niya si mami, siya na, adto ka dito sa iyang, iyang murag massage ba to, Pagkakuha na, ang PF, tagpila ang PF ato, 2,500. 2,500. Siga ko ako yaway, mas dako pa nig PF na ako. Unya, 5 lang kaduot. Sana katawag ko na yan hindi kadagko ni mga PF nila. So pagka ato nas balay, istorya na ako sa kong papa, nagsige mig katawang doa si mami. Yato magugkagkuan. Wala ka na tuo sa moa na sa karon ang istorya ni daddy stretching lang man. So gibuhat ni mami tong stretching. Naayo si mami tungod sa stretching ni daddy. Wala siya naayo dito sa chiropractor na kaduha mi next niya kadto ha. Kaduha 2,500 ang isa. Niya. Sa taon ni PF niya. So dili tanan doktor na tulisan, dili pod tanan tao butan. Okay? So mo gyapon ang storya. Okay, pareha gid tanan. Okay? So naman ko tay diri ato ang topic for today is about piang. Okay? So, unsa ning piang? Ang pangutana diri, unsa ang piang sa in English? So, ang piang is, kung ano nimo, tulo na siya. Pwede na siya sprain, pwede na siya strain, or pwede na siya dislocation. So, unsang difference nila? So, ang sprain, mao na siyang injury sa isa ka tao sa katong naay connection sa bone to bone. Naman na siya connection ng bone na to. Sa tiil na to, dili mo na siya straight lang. Kaya kung isa lang naka-straight, di na to na malihok, no? Pero kung idikit na nimo siya na siya yung connection in between, mao na siya ang ligaments na ginaingon. Okay? Tapos, kanang ligaments na kung kuha na siya, binat or maigo sa mga shearing forces, magisi man na siya. So, mo na siya ang sprain. So, ang strain, mo na siya tong nasa tendon na connected sa muscle to bone. So, pasabot ana, mura siya na binat pod katong nagbasketball ka, pag ana na, strain na siya. So, ang dislocation pod, mo na siyang natanggal tong isa ka bone sa iyang capsule. Okay? So, ang motong difference nila, ang sprain, bone to bone, ang strain, kay muscle to bone, na connection. Ang dislocation is katong capsule from bone. Okay? So, unsa di ang cause anang piang? So, daghan siya causes. Ang pinaka-common gina causes niya is nakalitan siya ba? So, kung tayo lang na wala ka nag-stretching, gahi pa man na imong lawas na imong tendons o ligaments, gahi pa man na siya kay wala pa man na siya, mura man na siya rubber band na murag dili pa kaya siya na binat ba? Hinahinayin mo binat. Mao man ang stretching. Hinahinayin mo binat.
Kay kung kalito nimo di ba putol man na. O nga na siya gyapon. Mo na siyang cause ana nila. So kung mag-sports ka, oriented na exercise like basketball, tennis, tanan. Mag-stretching yun ka. Kay kung dili nimo i-stretching na siya, makalitan siya, magisi siya, either magisi siya, mabali siya, or maputol siya. Okay? So, motong cause anang mga piang. Ang pangutana diri, ingon nila, maka-asthma daw ang piang. So, na mag-iuba na magpiang siya, o niya, na-asthma ang isa katao, nagsigig ubo. Pwede na siya kung, number 1, ang cause sa piang is dili, maka-cause siya og pain na dili ka makahinga og tarong. Pasabot ana, kanimo ang ribs, nag-soft tissue contusion siya, pasabot ana, nabunog ang muscle, or na kuan ang mga ligaments niya. Kato, maglisod makaghinga na, di ba? Kay sakit man. So, dili tarong ang paggawa sa imuang circulation sa air sa lungs, o dili mo gawas ang imuang laway, kay di man imo maubo, kay sakit man. Kato siya, maka-cause to siya pneumonia. Mao nang, iinayin nila, pag na piang ka, mag-asthma ka, sa tinuod ato, dili to, pwede to siya pneumonia, pwede po to siya asthma. Kay, tungod sa kasakit, wala ka nagtarong og breathe o hinga. Okay? So, kung ingat to, ato dahil mo sa doktor, okay, siyempre, tanahan mo na yung chest, basig na siya yung mga daghan kay plema, kay wala ni mo na mob, or na-trigger to yung mga allergic reaction, kay siguro pangit ang pagka strain or sprain nimo, dili kay ka nagalihok. So in other words, wala kay ka naga sa imong lungs ba, mo na nang gawas ang mga sakit sa ubo. Okay? So hilot ra daw sa manghilot ang makatambal sa piang. Kung isipon ninyo ha, sprain og strain og dislocation katong English atong piang. Di ba? Na inat man siya, nag-tear siya, nag-iisi siya gamay. Okay? So nag-iisi siya gamay, either nag-iisi siya gamay or ni hubag lang siya kay nainat siya. Unya, karon pahiloto ninyo. Unsa man lang hilot? Di ba? Medyo duot-duot man na para i-move tong isa ka area of kung sa atong sakit. Idi masamot siya ka ang unsa to yung sakit niya, musamot to siya. Okay? Kung unsa to yung nagisi siya o nahubag siya, nagsamot to siya. So dili maayo na tanan sakit, tanan piang ihiluton. Labaw na ka na mga kapsul. Unsa man nga kapsul kanang kita ganin yung mga kaon gid mo sa baka ganin, di ba, na may mga sinaw-sinaw na ang mga bukog. O kana, di ba, slide man na ano? Na siya part ana sa shoulder or sa itong mga joints na mura siya nag-cover ato niya. Unya, mura na siya kanang sudlanan para muliyok-liyok atong kamot, atong tiil, ana. Capsule na siya. Pag ka na nagisi, mag-arthritis man ang isa ka, kanang mga isa ka lugar na mag-arthritis na. Pasabot na, kada lihok na yung sakit man na. So, dili na kalihok. Pag nagisi na, ang makaayo ana is operation man. So, na sad? 250,000 na sad. Kung yan na, patanaw rin mo sa orthopedics. So, masamot siya, di ba? Kung hiluton tong mga piang. So, in other words, ayog pahilot sa piang, okay? Tinood ba nga pag napiang sa pagkabata, magbalik-balik ang ubo hantod sa pagdako? Ang kwan magudana kay na magiuban, before sila napiang, wala pa nila nibalaan na nadi sila asthma. Okay? Ang asthma manggod, allergic reaction mo na sa imong lungs. Kung ipa-simplify lang nato, ang lungs nimo
allergic sa mga like dust, pollen, ingana. Nana sila daan na sa pagkabata. Unya pagkapiang nila na timing nga nanigawas po katong asma kay nga no dili lagi tama ang pagkahinga kaysa kasakit, di ba? Karon pagka ayon na to mga piang nagyapon tong asma. Mo tong ginaingon nila na tungod ni sa piang ano na si asma. Dili sa tinuod ato na sa daan asma. Okay? So pag asthmatic gani ang mother and father, dako gyud chance na asthmatic pod ang bata. Okay? So dili na siya related atong katong mga piang. Aggravated lang, sabot ana nasamutan lang. Okay? So dili gyud siya ang cause. Unsaon pagtambal sa piang? Okay, so ang gwapo na question pagtambal sa piang, ang natay gina mnemonics ana na ICE. ICE means ICE ba? Immobilization, compression, and elevation. So napanay additional na butahan po nimo siya ICE. Okay? So tahan nimo siya ICE. ICE compress nimo siya. Tapos immobilize. Pasabot ana, di nimo siya lihukon. Okay? Number 2, di nimo siya lihukon. Number 3, compression. Bali, ipito nimo siya. Pito nimo siya, i-wrap nimo siya bandage. Pwede nimo siya i-wrap sa ice or pwede nimo siya i-wrap sa normal lang. Tapos elevation. Unsa pasabutan ng elevation? Isaka nimong tiil para dili siya maghubag. Mo na siyang i-remember nimo ang ice. Okay? Para kung na-stretch lang tong piang or kuan lang siya, wala siya na tear mismo. For example, na 24 hours na kuan ka, na tapilok, niya nihubag imong tiil. Ang buhaton nimo ana, i-immobilize nimo, di nimo lihokon. Either pwede nimo butangan splint or pwede nimo butangan og mga bandage. Tapos i-compression nimo, either butangan nimo og ice compress or i-wrap lang nimo siya. Tapos i-elevate nimo, isaka nimo sa isa ka lingkuranan or sa unan. Kada mo lingkod ka or kada mo higda ka. So, mo to siyang basic na first aid sa mga piang. So, kung ingat to gani, obserbahan na nimo. Pag more than 1 week na gani siya, di gyapon ka kalakaw or naghubag gyapon siya. Labaw diri sa tong ankle o sa tong tuhod. Pag inga na gani aton mog doktor kay basig tear na siya. Okay, nagisi na siya. Pag nagisi na siya, ang makakitaan na dili X-ray, kundi MRI na makakitaan na. Okay? Sabon lang nako dili makakitaan na X-ray, kundi MRI. Ang MRI man gud mahal na siya mo nang dili siya ginadiretso sa doktor. Usually daga na siya mga 9,000 sa private, 5,000 sa SPMC. So siga giga pag miya ng doktor na MRI niya natapilok lang, di ba? So observe sana siya sa doktor. Unya pag more than 1 week na siya dito na mag-MRI. Kay nga no kung nana siya tear, kung dako kayong tear, tanawan man na sa doktor kung kaya lang siya og kuan. Sige, mga nang doktor, additional 1 week na sagga, pero dili na kamuliyok, butangan na kag-cast niya para dili nimo maputol. Kay kung maputol to siya, operation man ang kuan ang tambala to. So 250,000 pataas. Okay? So siga-siga ka. Unless gusto ka mo linya dito sa public, pwede man pod pero magwanta po kag mga dugay po ka ma-operahan kay katumang pinaka worst case scenario man ang kuhaon sa public kay sa kadaghan og pasyente nila, siyempre i-triage na nila kung kaya pa ning tawhanan kung bago pa lang ni siya, dili na siya iatimanon, di ba? Mas unahon yung mga grabe na kayo or di ba? So karon kung dili siya na tear or naputol,
uli na ang tao, walay problema na, dili na kailangan MRI. Pain reliever lang na siya o katong supportive treatment. Okay? So, ang question diri kay, okay lang ba na ginabalik ang madislocate kanang mga dula sa basketball? Namang yung banana na pag na-dislocate, kay sige naman siya ka-dislocate, balik ko na nila dito, murag pinarambo ba, kanang kita gano'n Stevie ko na ibundak tong isa ka shoulder dito sa puste para mabalik daw kunuhay. Murag Mel Gibson na tong Lethal Weapon ba. So, kisa ba itong nagtanaw ato? Ibundak na yang ibunal na yang shoulder para mabalik, di ba? Ang problema mo na kung pangit ang pagka-positioning, pwede man ka ma-fracture, ana. Oh, imbis na ang fracture man good is bali ang buto. Okay? Lahi na siya sa piang, ha? So, ang fracture, bali na sa buto. Pag gibundak to nimo, pwede man to siya ma-fracture. Imbis na kuan lang, piang lang problema nimo, ma-fracture na yun siya. Plus, the fact na, katong giyon ako ganina, kung tear lang siya, samot siya kagisi. Okay? So, dili gid siya advisable na balikon nimo. Okay? So, kung kinsa man tong mga naminaw, pag nagani nga na, katong giyon ako sa inyo na ice. Okay? Immobilize, compression, and elevation. Okay? So, dililihokon, ipiton siya, tapos isaka. Okay? Ipiton siya either ice or bandage. Mo lang buhaton ninyo for the samtang dili pa siya makitaan sa doktor. Okay? So, ang clinic na mo na schedule is 8 to 12 noon, Mondays to Saturdays. Nami Saturdays sa UM Multitest, Suite 21, Bangoy Street. So, balik ta after these messages. Good morning sa inyong tanan. Balik ta sa Doktor sa Kahanginan. Ang number na mo, usabon lang nako is 0991-215-3123. Kung kisa tong gusto mong tanang, topic na to karon is piang. Pero kung gusto mo line na topic, pwede mo po mamutana or shout out. So, ang number na mo is 0991-215-3123. So, ganina, gi-explain nako kung unsa ning piang. Mauna siya ang sprain, strain, and dislocation. Kung saan difference, i-review lang ninyo dito sa YouTube. Kaya gi-explain naman ako ganina. Alam, balik-balik, tag-storya diri. So, itong una manggod, na X-ray, pero walay MRI ang Davao City or ang Philippines siguro. Maunang wingon sila piang. Instead of fracture, kay ang kana magong mga sprain, strain, and dislocation, di mo na makitaan good sa X-ray. Dili na sila makitaan. Kitaan lang na sila sa MRI. Advanced na siya na magnetic resonance imaging ang tawag na niya. Bali, gamitan na niya mga magnets. Okay, so, kung ano na ninyo, wala man na siya itong una. Kung katong pag-X-ray sa tao, sa doktor, di niya makitaan kung unsa tong problema na naday siya either naghubag lang tong iyang ligaments o tendons or nato siya gisi or naputol gid siya mismo. So, kung dili nila obserbahan nag 1 week, may lang sila piang na siya. Okay? So, dili na siya bali. Lahi ng piang sa bali. Okay? So, sabon na nako ang clinic schedule namo kay namo gyud nangutana diri. 8 to 12 noon. Monday to Saturday. Nami Saturday. Half day na siya tanan. Ang clinic nako nasa Suite 21 UM Multitest, Bangoy Street, formerly Ponciano. Okay? So, kung isa man tong gusto mo pa-check up, adto lang dito. So, nadiri, na-texter. Bago na ito yung mga texter diri sa Doktor sa Kahanginan. Gikan kay 7254. Dok, kung doon na diferensya sa kasing-kasing, unsay number 1 na sintomas batinon na usa ka tao? Ang number 1 gila ng bation sa isa ka tao kay hangak. Hangakon siya.
kung grabe na gyud tong unya magsakit ang iyang kasing-kasing kung pugson pa gyud ninyo. Okay? Mo na siyang number 1. Dili kay high blood, dili kay other reasons kundi hangakon. Okay? After ana, kung grabe na gyud kay magmanas na. Magmanas, magluya na, dili na siya ka malipong na. Usay na uban may matay. Pero ang kwan yun na is hangak. Okay? So, unta natubag na ko yung question nimo 7254. So, ang next question gikan kay 4595, lalaki, 41 years old. Unsa ang timailhan na naay TB of the bone ang kining isa ka tawo? Or unsa ang diagnostics procedure nga pwede buhaton aside from common na lang TB? Unsa pasabot ni aning wala giubo pero giplema nga puti? Unsa pasabot ni ani? Thanks, please advise. So, matimala na ninyo kung na siya TB of the bone. Okay, number 1, na siya bukol. Na siya bukol diya, mga kapa na ninyo. Labaw na diya sa likod. Tingala kag na ay murag cyst diya na dili mo lihok. Mura siya cyst pero gahi siya na bukol. Okay? Number 2, ana. Kita na siya sa x-ray. Ang diagnostics, ana. So, x-ray yan ng isa ka tao kung ang doktor siya na nasa TB na extrapulmonary. Okay? So, kung kato, dili na siya kailangan i-excise, itambalan na siya through atong 4 kabuk tambal sa TB. Okay? Unsa ang pasabot ni wala giubo pero na-plema puti? Ang kwan magudani is usahay allergic cough lang na siya. Dili na siya TB. May bala na yun mong TB kung number 1, pa-x-ray ka, o pa-sputum exam. Kung negative tong duha, dako kayong tsansa na dili gyud sa TB. Okay? Kay pwede mo guna man negative ning duha kay ang x-ray, doktor ang tanaw ani, basig na miss niya. Kay tao man gyapon ng tanaw pero imposible man kay nang ma-miss niya kay naman tay special view na ALV view, epicolordotic view man na siya. Bali second chest x-ray ang tawag na. Tanaw gyud tarong kung na TB wala. Kung wala gyud siya makita, edi most probable na wala gyud to. Sputum exam. Bahin sa sputum exam, pwede manggod na ma-negative sa first sputum exam. Kung labaw wala gi-extractionan ang tao unsaon pag sputum. Sabota na dili man na siya laway lang mismo na kanang gikan sa baba ang laway. Gikan magyud diri sa sulod sa inyong lungs ang laway. Balik ka na ganing pasintabi lang sa nagkakaon karon kay namang sa medical na kanang ilalom gyud gani kay nimong paglawa sa imong plema kanang naa sa mga tibuok mo gawas o mao nang tama na sputum exam dili tong katong laway lang mismo nagikan sa baba. Okay, mo to mo negative na siya. Mao nang ang uban doktor nagatulo na siya 3 times sputum exam. Ikatulohon gyud niyang sputum exam base deg na makita ando sa last. Labaw wala nagitarong og explain unsaon pag sputum exam. Okay? So, kung dili sa TB, pasabutan na allergic cough lang na siya. So, dili na siya angay na walay tambalan na niya kay murag gyapon siya allergy, supportive treatment lang. Okay? So, mo tong pasabot unta masabtan nimo sir na 4595. Sige, pasalamat ko sa imo kay sige kag text ako. Naka 3 weeks na yata ning text niya sa kuha. Nadire gikan kay 4681 gikan sa Sasa ay shout out sa mga taga Sasa diyan ng Minaw. Salamat sa inyong pagsuporta. Dugay-dugay na ba ning doktor sa kahanginan na programa ni Daddy. Ako na nag-take over. Pero sometimes makaisip gyud ko lisudag diri aning broadcaster kay parehani karon maghunona ba gani ka unsang topic murag ako sayo ko mamata ang generation ba karon kay tag alas 10 ba mamata unya karon mataon kag alas 6 kay para lang magradyo di ba medyo gid siya serbisyo man daw edi go
Go na go. So, gikan diri kay 4681, 77 years old, sa. Morning doc. Ask lang ko, ang ubo sa akong bana 1 year na. Negative ang x-ray. Ana ang center, paimnon daw para sa TB kay dugay ng ubo. Pwede mapainom para sa TB nga tambal negative man hasta sputum. Please advise doc. Thanks. Okay, so katong gingon ko kanina, kailangan siya na positive x-ray and positive sa sputum. Kung 3 times ang sputum, niya walay nakitaan sa doktor na wala siya nakitaan na TB dito, ang next step of choice is either CT scan or bronchoscopy. Silipon to sa silong kung naagi problema. Kay basi daig dili to TB kasi na mag-ubo, dugay na kay ubo. So mga ingat to gani, dili siya tagan og tambal dayon. Kay wala may nakitaan. So mali tong center ha, ambot nga na ilang center, dapat siya na ay x-ray og na siya ay sputum exam bago mo start og TB regimen. Okay? Dili lang based on suspicion. Okay? Kailangan yun mo siya tanawon kung naagyod. Kay ma'am nang cause sa mga multi-drug resistant TB, kana mag-take sila tambal, unya wala day sila sakit. Unya labaw nag short course lang ang treatment. Unsa pasabot sa short course? 3 months and below. Nag 3 months lang sila inom ba, dapat na 6 months pa na siya. Nagayuban up to 10 months. Nga nakadugay ang treatment. Karon gi 3 months lang sa uban. Unya labaw nagwala pa gid sa TB. Pagka magka-TB na tong tao, mga multi-drug resistant na siya. Mo tong gi-topic nako last week, okay? So, unta nakasabot ka sa akong giingon, ma'am. So, nadiri from YouTube question. Gikan kay Ma'am Phoebe Gomez. Oy, good morning Ma'am Phoebe Gomez. 7990. Sa YouTube ni siya ingon na istorya. Good morning, Doc. Nakoy relative nagi-CS. 3 months pa lang gikan CS na tastas na iyang tahi. Ingon sa doktor, hugasan daw og Zonrox og tubig. Okay lang ba ning Zonrox ihugas sa samad? Nag-antibiotic na siya, di pwede tahion usab. Salamat, Dok. Malimahilom ang putaning istoryahan ni. Number 1, 3 months pa lang natastas na iyang tahi. Okay? Murag makaisip yung ka nga kay natastas ni. Second, kay hugasan og Zonrox. Ang tahi sa tiyan ha, CS ni. Hugasan og Zonrox. Asa man ni kaning doktora ning ngani? Unya nag-antibiotic siya, di daw pwede tahion usab. Okay, so ang mayon ko is naganag malian eh. So siguro natastas niya ang tahi kay nag-infeksyon ang iyang samad. Pwede na siya. Kay siguro hugaw tong pagkatahi aton, nahugaw siya ba? Hugaw ang paghandling, hugaw ang post-operative area na time. Unya, pagka nag-infection na siya diha, siyempre, mga lagas to mga na-infect na skin, matanggal tong tahi. So, kung yan to gani, antibiotic to, tama ni antibiotic. Pero dili ni hugasan og Zonrox. Kaya nga kaning Zonrox, manggod, kuan man ni siya, makamatay man ni siya og mga cells, makamatay man ni siya og normal na cells. Patyon niya ba? Kay Zonrox good bleach. Siyaro, butahan mo bleach ang samad. E di, mas samot na mag-scarring ang isa ka CS na wound. Dili siya magtarong og close. Kay katong mga good na leukocytes or suryan lang nato ang atong blood na siya component na mga cells, buhi na siya na cells, na maglihok sila
para moadto dito sa samad, mag-cause sila inflammation. Unya, pag cause nila inflammation, pati nila tong mga kagaw, unya ayuson nila tong imong samad. Sila na mag-ayos ato, sarado nila to. Ngaron, kung butangan ni Zonrox to, mga matay itong mga good na cells. Okay? Mga leukocytes, mga monocytes. So, morphonuclears, mga na. So, maying yung malian yung ingunan ni tudlo sa yaoy. Dili na angay nga na ha. So, ang dili lang niya kabalakahan is tulo mo na ka-layers ang tahi god. 3 to 4 layers na siya. So, napa na siya skin, subcutaneous, na fascia, muscle, o katong mga silalom pa na other areas. So, peritoneum, kung i-close nila to. Sa butana, kung natastas to siya, unya, wala ni gawas imong bitoka. Kuha na siya, intact na sa sulod. Ang skin lang ang problem. Okay, so dili na siya angay kabalakahan. Pangit lang siya tanawon, pero dili na siya angay kabalakahan. Okay, so ay kadlok. Unless, makita mo na ni gawas na diya na tinai, dehisyon ng tawag na, diretso na mo sa ospital, kay tahiyon na sa balik. Okay, so namang iuban na surgeons, labaw na kining OBs o surgeons, pag skin siya, tambalan siya antibiotic, tapos tahiyon siya usab through local anesthesia. Depende na sa samad. Kung tanaw na samad na murag, maayo pagkaayo sa antibiotic, tahiyon na siya balik para gwapo ang gawas. Pero na may uban good na dili na siya tahiyon, kay mao mangyapon, mag-close man na siya, pero dugay. Okay? So, unta na tubag na ko nimo ang pangutan ng mga PB Gomez, unta naayo na ni imong relative. Kaluoy pod, murag dili updated ang doktor ang nag-kuan sa iyaha, nag-advise. Okay? So, ayun yung gasi ng mga samad, suka, ayun na nabutan ninyo nga na. So, ang next ani na question, gikan kay Juliver Lawan, 1853. Good afternoon, Doc. Mag-ask lang unta ko regarding sa kong auntie. Nag-start sa UTI ang sakit, Doc, after ato namayat siya. Pag-ayo, Doc, ug naghupong. Dili na pod kalakaw, way kusog, ang iyang right side nakamot. Iya paminaw sa baga, bugat daw. Pero ang iyang result sa laboratory, Doc, normal ratanan. Pati creatinine, gipa-admit, pero gipauli na pod sa doktor. Salamat. Okay, so, nag-mix man guni siya. So, kung ang iyang unsa niya pagkabalo na nag-UTI siya. Okay, so, basig, kay normal man daw tanan ang iyang findings sa laboratory. So, yun sa pagkabalo nag-UTI siya. Unya, namayat og naghupong. Naghupong siya, pwede maguni sa ang problem na to kay either kidney failure, number 1. Number 2, kasing-kasing. Number 3, stroke. Pwede na siya, ana. So, kung right-sided tanan ang problem ng luya, ng bugat, pasig nag-stroke ni siya. Pwede man kung nagsugod siya o kanang infection sa lawas, sepsis ang tawag, tanan nag-infection. Karon, so tungod sa dili sa kalihok og kanang iya mga tiil, venous thrombosis na siya. VST ang tawag na. Bali, nilabay ito clots ang tiil niya do sa utok. So, na-stroke na inoon siya. So, medyo komplikado siya na problem. Pero, dagan gid siyang explanation. Pero kung ningon siya na normal tanan, unya ingana gyayang na feel basig naay kulang sa iya mga laboratory, okay? Basig kulang ning CT scan, kulang ni siya mga other tests like Doppler sa mga extremities, Doppler sa mga tiil o sa kamot, okay? So adto na sad ta diri sa mga shoutouts. Gikan kay user XD9, XD5, LY3B. So kuyo kay pangalan na siya heart. Nagtanaw siya glusay sa kalawasan. Unsang pasabot
si daddy ni siya nagstorya ani, pasalamat siya. Salamat po. User XD9. Nadiri gikan kay user UD3KT4. Good PM Doc. Naman ko'y uric acid. Pwede ba mag-inom ko og limonsito? Og 9 nervyos og maghuot akong dugan. Pwede ba ko mag limonsito? So, kung naka uric acid, dili na siya matanggal sa limonsito ha. Unya, sakit iyang dugan, maghuot iyang dugan, pwede ko mag limonsito. Dugan manggod. Layo ra na sa tinai. Basig na kay problema sa kasing-kasing in taon ang limonsito dili makaayo ana ha. So pa-check up sa doktor. Ang limonsito dili makaayo, pa-check up sa doktor. So nadiri gikan kay Ma'am Phoebe Gomez. Natubag na nako ni. Okay, salamat kay Ma'am Phoebe Gomez. Nadiri kay Sir Mansarad. Salamat, Doc. Nagtanaw siya diri sa sakit sa kuto-kuto, sa pasabot. Salamat po, Sir Mansarad. Ikan kay Jake Vlogs. Salamat, Doc. Parehagya po na yung itanaw. Sakit sa kuto-kuto, sa pasabot. Sa YouTube ni siya. Jake Vlogs 3582. Salamat po. Nadiri kay Sir or Ma'am Temi Peregrino 2982. Dati pasyente suki sa imong papa, ang gwapo og term pasyente suki. Tapos from Davao old listener. Thank you. Thank you sir sa imong pag-listen sa akong papa o pagsuporta. Nagtanaw siya sa unsang tambal sa bughat. Salamat sa pagtanaw, sir. So, nadirigikan kay Marwin Meran 8435. Doc, naadjud ko'y anang GERD. Acid reflux man yun maayo buhaton. Unsa man yun ang maayo buhaton. Tanan tambal, gi-advise, wala man ko nauli. So, basta nga ni gani, pa-endoscopy na. Okay? Kay ang iyang GERD o ang iyang acid reflux, unsa man siya, gitanaw naman, gitagaan naman siya tambal, unya wagin sa niayo, endoscopy na. Kay pwede man gud ang cause anay mong GERD o acid reflux, pwede na siya naki-hernia dito sa imuhang stomach, pasabot ana, isaka ang imong tungol dito sa imuhang lungs tapit. Kung di mo ka-imagine na lang, naingana na siya, na siya part sa imong stomach, nisaka dito sa imong lungs. Mao na ang usahay, mao na sang cause sa imong GERD o sa imong acid reflux na dili maayo-ayo og tambal. Okay? So, napud uban ana na loose tong iyang kuan mismo, ang iyang tungol naman na siya murag valve dia. Kung valve na lang akong storyahan para di na kumukuha na siya muscle dia ba. Loose na to siya kay siguro ang isa ka tao sige og kaon busog perminti ba, busogon niya perminti, idi na overstretch tong muscle sa stomach. So mo nang cause sa mga na-GERD uban. Labaw nagsisilag ka og chocolate, kana mga Pepsi, mga Coke, nga na. Inom sila na. Mo stretch mo ng kwan. Kanang inyong tungol, naman na si muscle ya. Mo nang cause na balik-balik sa inyong GERD. So, unsang tambal na, siyempre, opera. Okay? So, himuan siyang sariling, ituyok tong tungol sa imong esophagus area. Okay? So, kung unsa na siya, mga tupe, mga yan na siya. Okay? Doors. Okay? So, ayun na mag-memorize na, basta operahan na siya. Okay? Kung nakita na. Kung saan pagtanaw na, through endoscopy, pwede po, kung makita sa CT scan, huwag na po'y esophageal manometry ang inaingon na
i-measure na nila ang pressure sa imong stomach o sa imong esophagus kung normal ba siya. So, manometry ang tawag ana niya. Kung nana siya diri, I'm not sure. Baka na sa Davao Doctors. Dili ko sure kung nasa Davao Doctors na. Or nasa Lanang Premier. Pero ang sure ko nana siya sa Makati Med. Sa Manila. Okay? O na po na dito sa UST na po na. Okay? So, kung kano sa mo magpahinga na, kung dili mo maayo sa tambal, sa katong GERD, or katong acid reflux na ginayon, sa inakag-inom ato, or gitagaan na kag regimen sa H. pylori, sa ulcer, sa doktor, kaya pwede mo na siya makakos ana. Unya, wala na wala. Dito na ka mag-manometry, dito na ka mag-CT scan, dito na ka mag-endoscopy. So, pag niyo ng doktor na magbuhat ka ana, buhat ta dayon, ha? Kay, the more ni mo patugayon, the more lisod siya na ayuson. Okay? Kay lisod man siya operahan. Okay? So, sa karon ng good, ano pa ba diri? Tayo pangutana. So, nahurot na nato ang pangutana. Kung kinsa man tong naminaw, gusto lang ninyo replay ang atong storya karon. Tanaw lang mo sa YouTube. Pangitalan niyo Dr. Edward Kagape. Okay, so magpag-search niyo Dr. Edward Kagape. Na dito ako ang kay Daddy po ako ang mga videos.